Gipadayon karong adlaw ang pagtrabaho sa kalsada sa usa ka sitio sa Subang Dako, Mandawi City. Gahapon nagkatensyon sa dapit gumikan sa pagbabag sa mga residente nga wa matuman ang social distancing. Ang report ni Nico Sereno. Human sa tensyonado nga backfilling operation kagahapon, gibalikan sa mga otoridad ang sitio Bac Matimco, Barangay Subang Dako. Sayo pa lang didto na ang mga personnel sa housing office, kapulisan ug mga barangay tanod. Apan giharangan sa mga residente ang kalsada pasulod sa lugar. Giplastada ang mga karatula nga nanawagan sa gobyerno nga dili ihinayon ang demolisyon. Sama kagahapon, gipadayon ang backfilling ug pagpatag sa kalsada. Dugay hinuon sila nakasugod kay gipaabot ang heavy equipment sa syudad. Dugay ta nakasugod gapon lungod gumikan sa ilang pagbabag kay nagtuo man sila nga demolish among tumong. Kanya ang ato sang bulldozer gapon nadaot ang filter oil. Sa sulod nga parte ang uban nga mga residente gibati gihapon og kakuyaw. Usa kanila si Noy Manolo nga pipila ka semana ang nakalabay lakip sa napadalhan og notice gikan sa syudad. Gihatagan sila og 7 ka adlaw nga tagal aron makuha ang ilang balay. Nabalaka siya kun asa paingon kun mahitabo kini. Mintas buhay pa ko sila, sir. Ari ko mahigda sa kumprimay. Yawa na ko sa kinabuhi. Nya akong anak ko, unong gunak po. Nya, di man na may ilang buhat, sir. Kay poros mo naka dunay kabulingon. Gidunit mo nining kupidong para sa mga kabos. Apan giklaro sa syudad, walay demolisyon nga mahitabo kay site development ang gimando kanila. Karong hapon gipadayon sa mga otoridad ang ilang pagtrabaho gamit ang mga heavy equipment. Gipapaspasan kini sa team sa Hudo, taliwa ni ining pag-uwan-uwan ug kay duna pa sila'y lain na sab nga tutukan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.